Ayaw sa kul uli lang ko kul. Wala mo kay mong anak diri. Uy, ganiya pa na ako kipakikan. Nga di na sila mo balik. Kinato silang balik kay mamahadlo ko sa kuya buya. Baka bunta-muntes niya to. Ayaw lang kul. Uli lang ko kul. Ayaw. Few moments later. Oh, 20 tag-J's mo. Saan to makakarating? Manila eh. Tricycle gani, dili pwede. Oy, noong sama mo. Eleksyon ron. Dahil libre pliti ron. Namin libre pliti ni Bas. Sige, series eh, libre. Why? Libre sakay ron tungod sa eleksyon. Lakaw na mo. Inasa na lang sa eleksyon. Paano pag di kami nakasakay? Sus, kasakay mo na. Magjowa na lang tayo, Chinta. Libre pliti. O, juwa mo dito. Maunsa mo dito. Basta kay saktora ng pliti ha. James pliti, padong langit. Kung di mo da sa buwak-buwak ni mga anak. Basi madang amahan ani. Tandoy Ram 65. Bungog maging agi ani. Kung di ko daw 65, pagpili na pagdagan, maugya pong buhato ko dagan. Hari ko eh. Itagdaan na si Maricel no si Chinchin ron. Kuyo ba ko sa amahan ani da? Ayo. Chen, Maricel. Itagdaan. Ito ko lang amahan ani. Ayo. Uy, uy, uy. Usama na. Nasaan ka? Ayo ko. Usama na, igip ta. Ayo ko. Anduay kul. Iawan ako ni mo eh. Inom ka kul. Inom mo lang. Inom ta kul. Bisita ta kul na Chinchin og Maricel ba? Bumisita ka. Inom sa ta. Oh, sige, mas mayo, mas mayo. Iawan ako ni mo. Kanda naman yung problema ni mo day. Ay, inom ta kul. Kul, sige. Kul, tunga pa lang kul. Ito, tira na. Pilig day ka ni inom dayan ni day. Sus! Mauni, ang pay ginakulong. Mabitang baan ko sa kasawa. Tapos Manila eh. Tagay yung mayo. Sakto gid. Ha kul, inom lang kul. Kuan ba bisita jud ko si mo anak. May kaglasi pag ha? Sita jud ko si mo duha ka anak bakay kauyon ko na nila gud. Mamisita ka? Sus! Mariusip mo dua pag yun. Asal-asal na mo sugot na gud. Ah, Chinchin ba or si Maricel? may problema na. Tarong man ko nga tao ko, ako'y trabaho. Trabaho ko dito sa Ilakuan, batik bantay ko sa baka. Tigbantay nagbaka. Hindi ay. Ah, basta na trabaho, basta na alagan niyo. Mabaligya pag ganyan tayo Ampay sa na baka. ko sa mga laki, mga asawa, basta bahalag, basta na ani, tanduay, lipay ko ala. Bungit bikon. Parehas sa ta, hilig kong inom po. Barayata! Oh, hilig kong inom. Ganahan ko anak. Harihatag ka na ang kalidad eh. Angay giday ka day nga. Mahimong banas ang anak. Salamat kayo sa suporta ko la. Yawan ko ni mo pirmi ko gukuro ni mo guna eh. Ah, siyempre, kaya di man sa ka inani, magdadyo ka ginani kung mamisita ka sa akong anak. Maulagin. Sakto yung diingon gid nila gyud nga hilig ko no kag inom ba. Dito masilbing buwak-buwak day dadaan ako day sa imong anak. Kung sa mikbulan ang buwak nga, di na may kalipay na ko. Kanimang tanduay. Ano, okay, importante. Bring pa ba, bring pa. Sakto gid day. Magdadyo kag paras papa. Mao gid sakto gid eh. Ana, Asa man sila si Chinchin ron og si Maricel ron? karon pa ako gipagikan. Gipapas ako sinas nila. Kay, pabuntes niya to nimo, putot ka ba ka? Usa, di ko gusto kaliwat ang anak na ko nimo. Nana sila sa Manila? Panas mo nila eh. Di na sila mo balik dire. Di na, karon bakit ito nigikan na? Tigaan ko itong pamiliti. Ayaw sa kul uli lang ko kul. Wala mo kay mong anak dire. Uy, ganiya pa na ako kipakikan. Nga di na sila mo balik. Kinato silang balik kay mamahadlo ko sa kuya buya. Baka bunta-muntes niya to. Ayaw lang kul. Uli lang ko kul. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw.